kadaghanan kanato gusto nga may financially secured ta ilabi na nga nagpadayon gihapon ang pandemya. Busa palawman ta ang atoang pagsabot kabahin ini kauban si Attorney Zigfred Diaz. Mayong buntag, Attorney, and welcome sa GMA Regional TV Live. Okay, may buntag sa tanan o thank you sa kaning privileged in order to talk about personal finance, investments, and other related topics. Sakto ka na, Attorney. Very interesting kaayo kining ato ang topic karon kay maghisgot jud ta about financial literacy. But we're also interested to know, Attorney, nganong na hilig ka ug naabot ka ni ining linyaha, Attorney? Years ago, katong bata-bata pa ko, murag nabot po sa time sa tong life ba nga kana bang medyo wala tumay na pagkupot ato kwarta. So way back atong ay na nakupunta nagkaroon sa tong tuig kanang that was the time nga medyo nakoy utang dakong utang unya naka-realize ko nga di din ni maayo. So I thought nga I wished nga I learned the lesson kay mga 20 plus naman ko ato. So I wish nga I learned the lesson when I was mga 18. So nagsugod ko og study, read books until nga sa time nagkuha ko mga certifications, mga kuan hangtod nga na-build na ko akong linya diha sa kana nga kuan nga area. And speaking about that, Attorney, and your advocacy nga matabangan ang ato ang mga kaubang Pinoy, no? Ato ang mga kababayan nga mamahimong financial literate. How do you know, Attorney, nga na-scam ka? Ilabi na karon nga aduna nay mga scamming online para mag-invest. Ang sa rule magudana sa atong Securities Regulation Code, if mo try ka og solicit investments from the public, so usa gani ka person or entity mangayo gani og investment sa public basta more than 20, whether online man or personal, no, kinanglan ka sa atong gitawag og secondary license. So kanang articles of incorporation gitawag ra na siya primary registration. Dili na siya naghatag og lisensya para ang usa ka tawo or entity mangayo siya og investment gikan sa public. Katong mga di gyud na matubag yun sa kadaghanan nga mga nitsud aning try to collect sa public sa scam. Daghan na to sa una mga baboy-baboy, mga baka, unsa pa tong mga shrimp. Sigon sa na lagi isud lang sa mga tao para nga kuan. So usa na sa butang nga ma-eliminate ang scam niya. Pero karon, Attorney, hisgutan ta kay ilabi na nga ani apa ang pandemic, unsa jud maayo asa mo invest ang mga Pinoy ning panahona para nimo? Ang pinaka kuan gyud karon nga open sa tanan public, and in fact less than 1% or just a mere 1% sa Filipino population nag-invest diya is of course the stock market. So kana mga ning stock market lisod na magani kay sabton sa ordinary Filipino unya less than 1% or 1% ra sa Philippine population nag-invest ana. By the way, para di ta ma-scam, usa sa rule of the thumb is this: never invest in something that you do not know anything about. So rule of investing na siya. Busa, Attorney, unsa pay mga mahatag nimo nga tips para sa ato ang mga viewers nga nagplanong mo invest para ma-achieve nila ilahang mga personal and financial goals? Okay, so nag-mention naman ko ganina nga stocks, pero og di mo kabaw ana kay stocks pagod kinahanglan tunan, di ba? Kung gusto ka mo to treasury bonds, covered bonds, og di ka kuan og stocks, di ka ganan mo tuon kay akong i-recommend ana is fundamental investing with value. So palit ka og certain stock, you hold it for a very long time. Onya, as the years went on, if the company is good, ang return will be very good for you. Now, ang uban mayon sila nga di mo ko kabaw ng financial basa-basa unsa na diha sud kayo. Onya, labi na og mo sud go kag stock market pakiton din kag chart. Libog kayo ingon na may daghang options, na may gitawag og pooled funds, no? Mga mutual funds, UITFs. Pwede na siya, no? Di ka magtuon, imo lang ipa-manage. Legal na. Ug di pa gyud ka, sige, di gyud ka kuan gyud na. Pwede ka mo sud og pera, di ba? Na may pera karon kana sa SSS, di ba? Ibutang mo sana nila og funds. Nasa Pag-ibig MP2, which ang returns nindot sa kaayo for the past amo gikwenta since 2011 up to the present. I think ang CAGR is compounded annual growth rate. In other words, every year
mo ni average sa pagtubo sa imong kwarta. Ani mo guna, if gusto ta og investment, di ba? Magnegosyo man ta, no? Yes. Mo man ko nindot kay magnegosyo ta. Di man ta negosyo ti kitang tanan. That's the only way for you nga makasud kag negosyo is to buy a piece of a business. And the only way to do that, to own a piece of a business, which sa akong example GMA, is to buy the company. Di man nimo mapalit ang tibok GMA kay billions ko na. So mapalit kag shares. Yes. In that way, negosyante na ka. Tag-iya na kag kumpanya. Ang di ka kibawaan na, ato kasi mutual funds, empito, pera, na ipay-daghan diya. Okay? Thank you for that information, attorney. O gawa sa imuhang advocacy on financial literacy, unsa pay gusto ninyong ikapaambit nga mga advocacy, attorney, para sa ato ang mga viewers? Daghan ko mga professional nga friends nga gusto sa sila mo hatag sa ilang service to the public for free, advice lang. Onya, moto nga amo siyang gi-rebrand as a kanang instead of personal finance, investments and real estate planning, amo nang rebrand og straight talk from multidisciplinary professionals. So, within that group daghan kayo mga siguro na lang lawyers, businessman, certified public accountants, mga kamao sa tax or whatsoever, mga about real estate, about investments. Thank you so much, attorney, sa tanan nimong mga tambag alang kanamo this morning. Okay, salamat sa